Mutuo na jud ko sa panultihon. Believe it or not. Here I come. Nga ang balos mulabaw. The revenge is over. Itago na lang ko sa pangalang Graciela. In the back of Baliti Drive, my name is Graciela. Taga Digos City, Davao del Sur. From Digos City. Mitanaw gani ko, Dol Anday, atong niamo dinhi sa Digos. Yes, I saw you before here in Digos City. Katawanan kay mo. Katawanan kay mo. Katawanan, katawanan. Sabi na partner, katawa. Sabi na partner. Gwapo ng eskwelahan, di kabalog in English. Grabe talaga, grabe talaga. Pero, luyo sa ako mga katawa o mga pahiyom, mao ang kasubo. In the back of my mind and laughter is the best medicine. There's a big problem and sadness. Uyab na ako sulod sa usa ka tuig ug tunga si Nick. My boyfriend Nick is our relationship is almost is a year, one year after. Apan ambot lang, Dol Anday, unsay akong nakaon. Grasshopper eating. I will eat grasshopper. Unsay relate sa Apan, apan unsay ako nagkaon? Apan apan, gikaon ako apan apan. Grasshopper, mga grasshopper. I will eat grasshopper, Dol Anday. Mikalit lang kog kalami. The quick brown fox jump over the lazy dog. Kalit kag kalami. Kalit ba? Isa kalit. Ah, partner, gwapong atenista ni kabalong in English. Klase ka, partner. Nakipag-cool off ko kay Nick. Yes, me and Nick will have a Naa man ko'y nanguyab pod sa kuha. Naisakyanan. There's a one man army. They have a wonderful, wonderful car. Mao tong nisulay po ko sa lain. I try to exist. Og dinhi na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Ah, cha, cha. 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 Ayaw, ayaw hilak ni. Ayaw hilak kay. Hilak kay kag kiwi. Balo ka nga nang maki-call off ko nimo. Wala ko ganahan ng sigag gym. Wala ko ganahan ng sige ka o ka ng sigag dumbbell mo. Lawas nimo. Mura nag triangle na imong lawas nimo. Graciela, Wala kay time na ako eh. Murag na ko ligaw, may mong fit. Sabag ka. Kabalo ba ka? Nagdugan ako nimo kasi kag gym, kasi karna ba nag-gym mga youthing. May isa pa ni Undangon sa nato ni mag-call out sa ta. Murag na wala murag dili na ikaw ang Nick ang ako nailhan sa una. Sila na may lain. Lain. Sa tiko, kakilaylaki. Wal, ay ko istoryahe ana. Ihasoy ka na ako kung makailain. Palihog lang, sa tiko. Asoy ni trabaho na. Trabaho na si Asoy. Kasi sila sa tiko kung nakailain. Sa tiko! Sa tiko. Di na nato ni taso ni atong istoryahan niya. Di na ito ni istoryahan. Oh, sino siya na ako, hindi ako lain. Grabe, strict pa mo kay kamusulti. Ah, sige. Masabi gusto nimo, ilikoy-likoy na ko. Sila ka rin mo mga galitan Nakoy, ka na. Nakoy nakita nga lain nga. Murag, mas labaw pa nimo. Kabalo ka sakit sa kwa pero apan ikaw may nagtulang sa kwa palayo, Nick. Saan ako gibuhat? Ha? Sige kang gym. Ha? Pag-uwi Sige kang biyahe, kanang kanang trabaho nimo nga. Alangan, ay, di ba ko? Mangyayari sa traktor. Mangyagyantas. Balo ko ka na mga ka sa laing lugar na kay mga didading sa tag-araw nga kauban. Wala ko nagaingana tungkol kay. Balay balako. Pare ka na dasi mo kagalingon. Ginawa ko naman yung balihon. Nga ikaw may nailaki Oh, ka ron. na ako laki. Unya. Ganahan ka. Magbulag ka. Oh, Graciela, please, ayaw. Magbuwi ikot. Graciela. Duster malangkat eh. Graciela. Buwi, magbulag ka. Eh, sige lang, Diego. Kada ko niyo maglawas, kol. Long, ikaw na lalong. Pero man ka mga kailas ko, ha? May kubra ni. Soy, ikaw man na, soy. Ikaw ba, eh, sige, kuwan niya. Hindi ba hilak? May gunhilag ang ibiyahan ko atong kumuyang nga. Ano ano nagliston? Nagliston. Ay, ba? Uy, Putla sa ni sa mong ipon, soy, may kinakuha kang ipon. Mga gunhilag ang ibiyahan ko atong uyab na ko nga. Dapat Naitato nga kubras tiya. Ah, Dapat rumabog kabiyaan. Ayo, anak ko. Saan ka? Unsa pa gipakita niya sa lalaki nga naa naman sa kuha tanan. Ba, di ka manundog ni Eric? Ba, Mapo, di ka matso. Di ka manundog ni Eric nga. Sa Steve. Ay, ba ito, mag-ihaw ba ito biyaan to? Usa ba? So, sabi niyo, ayaw ko andi ha. Soy, nagtanawa ko siya sa'yo. Ibigaw na ko siya, soy. Kadakog lawas ni mo. Kolo niya Pwede kung ba, eh, dili na ko niya replyan sa Facebook. Tangan nga. Tangan makakita naman naglain. Ha? Saan man na ni mo? Ano na niyang didong ron nakuha pagtiyan na niya. Magani. Ginawa man siya dakog tiyan. Alang isakyan na ni tawanan na niyo. Kasakyanan na lagi ko ba? To ganing ngayon, nasakyan nga malagi tawa ko amigo nga si Alan lagi naman to sakyan ang driver man to. Malagi kikauyab lagi yapon. Ano yan? Eh, sige na ko, si Kol, namiinom ta. Naguyatag ni mga didang ko niya. Sure ka? Ano? Peanut. 20. Tara! Asa man na mag-inom? Inatag to ni Dudong Eric. Ano to ka? Ayaw na, masigi ka na to sa iya to. Dili, kag, pagman ko na bitaw gyapon na nimo. Pwede nyo ka makontento og kaon para mabusuga. Uban ang plato diha. Anak, anak ka, darling. Ay, imo man ko ni mag-slimer, darling. Wala eh, wala ko lagi yung nana. Ang ako ba nga mag-enjoy ka nga kita na ko mo ya uya, bro, di ba? Tanan nimong gusto, darling, bisag wala pa nimo gipangayo, ihatag na ko sa imo. Anak nakakamahal. Ganahan ka na? Darling, kabalo ka. Karon ako ka-try og mga inani nga relasyon ba nga. O dayunan gani ko sa akong gusto, darling. Kanang gusto kong aircon, tagaan ko kanang aircon nga dagko kung ayo. Sa mga duhaon ako tayo mong aircon, punta na itong aircon tayo mong CR para inig Bangladesh di mo mo dili ka palington inig gawas di mo. Kana, darling, wait, mauna ko tani man, darling. Uy, kabalo ka, darling, nagbuol ko kay kanang mga laagan ni sa akong pamilya, darling, sa akong mama, sa akong maigsuon kay maghuot gid mi sa kuan payong-payong, darling. Mabait anak. Ayaw ko balaka. Palitan ta ka og magsikin, ha? Ako'y bahala nimo. Mao ba, darling? Salamat kay darling. Yeah, darling, I love you so much. I love you more. Hello? Hello. Nick. Kumusta naman kak ni Akasyo? Ha? Balik ni ka ni Kasyo ka. Kwan ba? Kumusta naman sukaos? Balik na. Sama naka-move on na ka? Oh, naglaway ng og kwan diri, oy. Ako telepon diri, oy. Kinsa ra ba mo gamit ani? Anya, naka-move on na ka diha. Pag mo ka move on, kaluoy. Balik na tabi. Pwede magbalik kay ko iyab. Isa pa. Balik ikadua ko. Sige na, masagot na lang ko. Ay, di ko. Ikadua na lang ko. Dili, dili, dili. Dili gid pwede. Kay wala man kay kwarta. Sige ra kag pangalan lang ay pangahinti nimo sa manay klaro, tagdugay pa jugay ka mo uli. Ikadua lang. Dili lagi pwede, dili na nangusta lang ko nimo. Uy, wa pa di ka ka-move on di ay kaluoy gud nimo gud. Pobrihan nimo ay wa kay iya, bro. Uy, ay, sige hilak, uy, kaya ngay, oy. Charmos naman kay ka, oy. Sige na, mo alam ko. Sige, ikadua ko ng mga chubanes. Dili lagi, dili na, dili na. Makachurba ako. Sige na. Sige, Casio, bye-bye. Nangusta lang ko nimo. Pwede ka kamuluyan nimo, eh. Ay, maluoy ka, please. Kaluoy, kawawang nila lang, Casio. Maluoy ka. Sige na, bye. Hello? Ay, tawa na. Nagi nako. Prepare ako. Di nako, no way. Nakakayo ko, balik-balik lang mo, balik-balik lang yung teso. Hay! Mag-ilis kong number, bahala ka diyan. Bahala ka eh. Ano, eh, ganina ra ko diri sa kuan ba, restaurant ba. Gutom na kaayo. Tulo na ko oras hapit diri. Ah. Saan na yung kauban? Ah. Honey? Honey? Oh. Ay, sige ni Honey sa kuha kay maulaw ta. Unsa? Ay, kaulaw na ko nimo? Ah, saan nimo kauban nimo nga nursing? Nurse na? Hi! Isa ka? Kinsa ka? Who you? Uyab mi, uyab ming duha. Uyab ming Arschloch. Ay, ibunda ko pangat. Ars lang, ars lang. Babe, Ars! Sa man ni uy! Sa man ka diri, babe, Arschloch! Maglagot ka ma... Arschloch, hindi ka! Ayaw ko kaya na. Unsa man gyud ni, unsa man gyud ni? Ah, sultihan ta ka. To tell you frankly, uyab na ko ni. Bako rin ako nakita di alas gawas. Bata pa kayo. Sa Siyempre nimo nga laspag na magugag kayo, no? Luspad na kay kaghasang. Ah, unsa? Ayaw ko kaya na-upload, ayaw ko na na-upload. Dili. Sorry kayo nang kastorya ko ni mo ni pa na dili na ko kaya nga magdugay ta. Pasaylo ako. Unya, kaya akong gikaon diri, sa man ako ni mag-order diri. Ah, bayari lang sana. Bayari lang sana. Ah, dili sa amin. Bye, kuwa! Suya kay kugnaw, suya kay kuaning kauban nga. Takot. Laspag man, be! Babes! Ano yung binigibuhan ako, ha, babes? Hello! Kumalo pa kami sa sakripisyo na mga kuya, babes, ya karon. Babes! Ah, nga lang. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Wah! Wah! Grabe ka. Buwan agad. Mag-internet na lang ako. Mag-register na lang ko din. Ah. Boy, ano ni Casio? Ah. Na si kauban nga girl lalo. Murag PBP teens. Bata pa ka. Wala man ko estudyante pa. Ah, bataan ni, uy, mga 22 pa man siguro edad ani. Ano edad aling Casio? Ah, iskan pa ako ba? Ah, kahang mo na ni akong kuwan ay pension trip. Pension pa mo. Ah, apako na ko ni, hindi naman mukha na. Nagawas na ng mga picture nila. Bata pa kay uyab si kasuka-sweet nila. Pista sila ha. Naapagila dito na. Ano? Casio! Casio! Ah, sige, ikarga na to sa liyo sa sakyanan kay deliver ako to bukid nun, ha? Ah, Casio? Oh, Ah, ikaw man rin na, Graciela, laing kay ka ba? Wala Kumusta na kong ka? gi-unfriend sa Facebook lagi. Kumusta na lang, kumusta naman ka? Okay lang, happy na ko. Pero blooming lagi ka kayo ron. Siyempre, nakabisbis. Siguro kang nalipay ko na yung gibuhat karon. Ha? Gipulihan ko ni mong bata. Ha? Alangan akong ipulihan kay kuno mong tiguwang. Nick, Dako pa yung tiyan ako, macho na ko. Sakit kayo. Gaan pa ka gagalagot ko nimo. Nung lagot man ka. Sakit kayo sa ko kasi nakita na ko wala kay uyab. Nagselos ko. Ano naman, bawal magselos, ha? Oh, Bawal na magselos ani ron, ha? Ah, dili man. Silos ko dapat, bro. Ano man tayo mabuhat kay wala namang gata, di ba? Ako pa nakamove on na gyud ay ka. Payo na ko karon, Grisela. Kunya ako, saan mo lang kuha niya, gibiyahan naman ko sa kukuyab. Di na ako nasala. Ah, Ikaw may gusto Nick, na. dili ni ikaw, Nick. Kabalo ko nga, dili ni ikaw. Lahit ang ni Casio ang ako na ilhan. Sa kagibiyaan ko nimo. Ah, Makakat-on ako. Nick, di ba, in love ba makikasakuan ni? Wala na. Sa una, oo. Pero karon wala na. At least karon nabati na nimo sa kung nabati ka niadto. Hilasa sa nimo, ay. Ah, Wala, wala. Mo lagi na. Mo lagi na. Dito ka pastayon. Bahala kaya. Ikaw mo na Dito ka pastayon. Hilasa siya. Hilasa niya, wala naman. Dito ka pastayon. Bato ka, bato ka. Ano yan?